Okay, aniyan usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon niining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, sa gihapon no, ang atong makauban dinhi sa istasyon ang atong kasama sa technical side, si kasamang Danny Luod, o gusab si kasamang Tax Ilumba, o sa gawas akong nakita. Ang atong higala si Iksoon Gion. Okay. Sa gihapon no, ako muingon kaninyo o kanatong tanan, maayong adlaw sa Ginoo. Okay, ang atong pizza karon, pizza 9, no, sa bulan sa Disyembre, no? Tuig 2018. Okay, sa dili pa ta mo adto sa atong paghisgutan karon, doon natay tubagon gihapon nga usa ka objection, no? Usa ka pangutana, no? Okay, dunay gahangyo, no? Ato nga paryente usab. Ya, doon natay pahibalo, no? Alang sa atong mga kaparyentehan, no? Kaparyentehan ni Rebecca Adriatico Acopiado Gador, no, dirira sa atong dapit no sa turno, duol ra gyud sa atong sibihanan sa Arimen Dipolog, no. Pahibalo sa atong mga paryente ni Rebecca Adriatico Acopiado Gador nga namatay no niadtong Disyembre 6, 2018. Karon. Ang Disyembre 6, pahibalo no sa mga kaparintihan nga mo litok ta o pipila ka pulong sa pag-ampo alang sa kapahulayan sa kalag sa atong igsuon nga damatay o usab no sa pagduyog yun sa hiniusan natong pag-ampo sa ilang panimay, no? Diyan ni ila sa bahay nila ni Boyet, no? Gador. O usab, no? Dugang paibalo nga ang lubong sa atong nahibawan karong pizza 15, no? Pizza 15, sa may alas 2 sa hapon sa Catholic Cemetery. Sumaw na ang atong pahibalo, no? Usbon ko, alang sa mga kaparintihan, kahigalaan, sa atong igsuon, Rebecca Adriatico Acopiado Gador, kaya namatay ni atong Disyembre 6, 2018. Gihangyo ang mga kaparintihan, o ako mismo gahangyo sa mga kaparintihan, nga muduyog, no? Sa maong kasubanan, ang haya nasa panimay sa atong igsuon, Boyet, Gador, o ang lubong, no? Karon ng pizza 15, no? Sa may alas 2 sa hapon. Ang lubong sa atong sementeryo Katoliko. Okay, basin mangutana mong naminaw ba personal nga nganong naparinti ni nako, no? Naparinti ni nako tungod kay
Ang akong lola, inahan sa akong inahan, ang pangan Maria Acopiado Saldariega. Dayon, ang akong lola na Minio man og Adriatico. So, bali ang akong inahan Adriatico. Mao na nga akong middle name Adriatico, di ba? Makita ninyo sa Facebook. So, mao na nga akong paryente. Okay. Alang sa atong mga igsuon pod nga basin mo ingon mo rong naminaw nga uy paryente dito Veritas. Sa side sa Acopiado Saldariega. Siyempre, Dunduyano naman ko kay nga akong inahan nga Adriatico, namin yung manog Dunduyano. Okay. Okay, mga igsuon, no? Ang atong ialagad ninyo karon kining mahitungod sa pangutana nga gibase sa giasoy ni San Pablo, no? Ang usa sa banggitan, no, sa atong pagtuong Kristiyano nga kanhi maglulutos sa Kristyanismo, of course, sa dihang wa pa pud siya kasabot. Wa siya kahibalo nga ang hinasugdan niya itong iyang panahon nga sa sinugdan gamay pa ng sakop, gamay pa ang mga miyembro nga gani gitawag nagdaan, daan, daan paingon sa Dios. Ang nahibaw-an gud ni adto ni San Pablo nga daan kadtong tinuhuan nga iyang gibarugan, no, ang Judaismo. So sa ang pagtuo ni Pablo Judaismo pa. Mainiton siyang galaban o nanalipod niini. Nahimo man to siyang manglulutos, usa sa manglulutos usab sa bag-ong gisugdan ni Kristo nga kausa, kahugpungan ang Kristyanismo. Pero dili ni pagasabton nga kanang lahi gyud ni siya, nga outside ni nga gikan si Kristo sa Judaismo. No, si Kristo Hudeo. O ang iyang pamilya sakop, no, sa Hudeo nga pagtuo, no? Judaismo nga tinuhuan. Pero atong mahinumduman nga ang Kristyanismo, no, sa atong katekismo, no, ang Kristyanismo sumpay ni siya sa Judaismo. Gani mao ni ang katumanan sa Judaismo. Kay kadtong Judaismo nga tinuhuan ato nang tuhuan nga landong o unang ang sa pagtuo nato sa Dios. Katong Judaismo. Dili pa to kay gipaabot ang kahingpitan o fulfillment nga mao ang tinuhuan nga dili na pang Hudeo lang kundi pang tanan, langkob, universal nga sa Grego katahulos o Catholis kanang nasa buhat 9:31. Nga ang lingwahe, ang variant word niya na gilidok sa atong mga unang obispo, nga tinun-an gyud sa usa ka apostol nga si San Juan, no, si Obispo Ignacio, no. Gilitok yun na ni Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan, nga ang maong kahugpungan gitawag og universal. Sa ato na ng in English. Pero ang variant word nga katahulos o Catholis, ang word nga gigamit ni Obispo Ignacio Catholic. Catholic. Dili nimo insigida mabasa ng pulong Catholic sulod sa Biblia. Kay ang panginsusi nato gigamit dihang mga pulong either Catholis or Katahulos, Katolikos o magali na gilitok sa Grolier Encyclopedia, no? Katolikos sa akong panginsusi. Pero dili man daotan hubad-hubaron. Maghimog variant word. Pero ba ito nahinumdum ko sa Facebook? Gikomentaryohan ko sa atong mga kritiko diha, dili noon daghan,
Pipila kanila sa atong mga kritiko sa Facebook nga kana ko nung bunyag na to, di mo ko na bunyag. Ang husto ko nung termino ana bautismo. Okay. Istrikto kayo ba, no? Bautismo, gikan sa pulong baptizo, no? Buhato ka sa Greek, baptizo. To ang pag-pronounce ba, dili man po na bautismo. Istrikto to baptizo. Okay. In English lang na to o baptism. Yeah. Bautismo. Pwede po na to kubaron nga bunyag. So, kanang bunyag, bautismo. Usara na ang gitumbok. Parehas god anang ngalan nga James, oh, daghan man ang variant ana, oh, naay hubad nga Jacobo. Oh, pero James gyapon na. Oh, nagali hubad nga Santiago. Nguingon na. Oh. Kana galing Pedro. Oh, Pedro. Kung moadto gyud ka paglitok ni Kristo ana diri sa Biblia, pagtawag niya gikan sa actually ang unang description dili man na Pedro. Simon man na kanang tawhana. Simon dayon gihinganlan siya ni Kristo o sa Aramaico nga pagkapamulong niya gyud Kepa. O nakalayo ra kayo. Peter niya nahimong Kepa. O Simon gitawag siya og Kepa, niambot pasabot ko na ng Kepa bato. Denoting man guna nga kung ato ko nang istudyuhan yun ng unsa gyud na si Pedro, Simon mo gyud na una niyang description o katawagan. Pero sa gingharian gud ni Kristo, si Kristo ang magmamando kay siya man ang pangulo. Unya, dili man gud pod siya magdugay sa iyang personal gyud nga pagmando, kanang iyang visible gyud, makita nga pagmando, kibalo siya na kay ang iyang misyon tumano niya nga manaog siya diri aron pagpahibalo nato nga siya ang last messenger of God the Father, kanang giingon dia sa Hebrehanon 1 hangtod sa 2. Dayon gatukod siya og gingharian iglesia katumanan sa giingon dia sa Amos 9:11 nga kadtong gingharian ni David nga nawa na. O gingharian sa Dios nga gidumala og tao nga si David nga kini ra bang tao ra bang magmando asay masipyat. Okay, si David nga hari, Diyos nagpili niya pero nasipyat biya. Kasa biya si David, di ba? Oh, dako tong sa ni David panapaw o kanang murder katong naibog siya sa asawa siyang sundao. Iyang gipauna sa gira tong iyang sundao para mamatay para maangkon niya ang asawa ni ini. Pero take note nga ang Diyos may gapili niya nga mahimong hari, no? Inana ba pwede ba day nga ang Diyos iyang gingharian diri sa yuta iyang ipadumala og tao nga pwedeng masayop personal? Yes. Now nakahinumdum lang pud ko aning issue manggod kay sa akong mga discussion, mga inamigo nga debate diri sa estasyon na hinumdum ko katong higalan natong evangelist na di yun ako malimtan usa sa iyang gipangutanan nako sa among discussion sa among debate. Naba ko no'y leader sa Dios nga maot o kinabuhi ay pagkadaghan des Biblia. Okay. Pagkadaghan des Biblia. Dili man na sabton nga kung himuong kang leader sa Dios dili ka makasa. Dili ka masipyat kung mupili ka niya na, no? Ang tao gihimo sa Dios nga dili sama robot. Nga ang robot di gyud mo simang o giunsa na pagprogram. Ang tao gitagaan og kanang gasa sa kagawasan. Ang tao mo na nakaanindot diha. Gibuhat ang tao nga gawas nun. Bot pasabot libreng musupak kung gusto sa tao. Libre siyang musupak sa pagmando sa Dios. Pero libre po siyang mutuman, muuyon sa pagmando sa Dios. Nya kinaaman yung mga leader nga mutulibag-bag yun. Una ana katong unang gihimo sa Dios dili manggali tao, anghel man. Oh. Sa general pagali sa mga anghel na manggali to'y garebilde kato si Lucifer. Nga pagka nindot ra ba untang ngalanan ng Lucifer? No, light bearer, kahayag. Nya biribilde gani sa Dios. So posible na, no? Pero di ta kaingon nga dili ang Dios mo gabuot atong
iyang katungdanan. So mao na gipangutan naman ko unya naa may mga santo papa nga mga buluyagon o kinabuhi tinuod man na wala man na gi-deny sa Katoliko. Naagi mga nahimong leader sa simbahan nga buluyagon og kinabuhi. Pero ang milagro diha wala sila maka-contribute og pagtulun-an nga mahimong dugma, opisyal pagtulun-an sa simbahang Katoliko nga nasakop diha, na apil diha nga makadaot sa atong pagtuo sa Dios. Di ba? O man akong gihagit sa mga kritiko nga Katoliko, no? Kinsa mang buluyagon nga Santo Papa ang nahimong instrumento nga makatudlo ang simbahang Katoliko opisyal, opisyal, dili kay personal opisyal yun, no? Opisyal nga pagtulun-an sa Katoliko nga ang nagmugna ana Santo Papang buluyagon sa mga pagtulunan na be. Wala. Kaya nangasipyat lang sila sa ilang personal. Pero official teaching sa simbahan, dili yun na mahilabtan. Dili yun na mahilabtan. Dili yun na maduhigan. Nga naman, laliman ka. Si Kristo gaandam na daan nga yun siya nga magtukod kog iglesia, magtukod kog harian. Hibalo man yun siya mga tao man ang magdumala ani. Masayop yun personal. Nya kay trabaho gud sa akong simbahan ang pagsantos. Pagsantos, meaning ang pagtudlo. Nya naliman mo na magtukod siya og simbahan dili kasaligan. Yes, pagtudlo. Masipyat. Unang para nako kana bang tudlo sa uban nga natalikod kuno ang tibuok iglesia. Kay nakatudlo nagdi mao na completely disappeared, na apostata. Di gyud ko makatuo ana. Na mutuo ko nga doon ay mga sakop, doon ay mga lidire sa mga simbahan nga natalikod. O ingnon talang nangapandol, personal. Pero dili sila kahilabot anang doktrina opisyal dia sulod simbahan kay si Kristo hibalo siya nga inigwa na nako, balik na ko sa kugikan sa akong amahan. Niya kay mga tao ra man nga akong gipangsugo, mga sipyat mabulyaso man yun mao na nga mangayo akong pangayoon ang akong kauban. Ako ning pangayoon sa akong amahan. Ang akong kauban nga dili masayop, sabot pasabot ang Espiritu Santo. Dili masayop. Pangayoon ako ning akong mobalik na ko dito as ako gikan sa akong amahan. Nga kining Espiritu Santo nga parehas nako dili masayop, maoy mo giya sa maong simbahan nga akong pagasugoon. Aron dili masayop diya sa pagpanudlo. Nya mo na sa adlaw sa Pentecostes napadaag ng Espiritu Santo mo nang kampante si Kristo nga biyaan niya individually, personally, dili iyang spiritual presence. Kaya ang spiritual presence ni Jesus Christ katong pagkayab niya sa langit naagihapon. Ang espirituhanong presensya ni Jesus Christ naagihapon sa simbahan. Sa persona sa Espiritu Santo. Pero ang yang personal, ang yang personal niya, ito anas langit, kaya kayab naman siya. Nang di siya katugot nga mabiyaan ang yang simbahan diri nga walay maggiya nga dili masayop di sa pagpanudlo. Mao na nga ang Espiritu Santo gipadala, mao nang tuwa na siya sa langit, kampante siya nga naa ang Espiritu Santo sa simbahan. Ya dili may tabong masayop ni sa pagtudlo. Di ba? Matay 5 minutos na malay na hibilin. Nga dili na ko ma-discuss itong akong giingon ninyo katong magkutlo ko sa Roma. Nga na ay tudling dire nga gigamit sa ato mga igsuon nga nahimulag. Nga ilang gigamit sa pag-atake nato mga Katoliko. Gigamit nila sa pag-atake. Mao na kung dili gud nato ni tubagon, naa naman ko'y gibalik-balik diring pamulo. Nga kana ra bang kanang bakak, balik-balikon. Balik-balikon ng bakak, mahimog yun ang tinuod sa mga taong siging kadungog nga nagkidahanglan untag katinawan, nagkinahanglag tubag, nya wa gyud taong nagkabana sa pagtubag. Gipasagdan ng maong bakak, mao nang daghan ng dugayng paminaw, daghang mituo, nya mao na nahimong tinuod. Nya do na toy nagkomento nako diya sa Facebook nga taka lang ka diha. Nabagoy bakak mahimong tinuod. Ang bakak yun na, di na mahimong tinuod. Ingon ko, tinuod bitaw. Pero ang actual yun nga nahitabo, kanang bakak
balik-balikon. Mahimog yun ang tinuod sa mga tao nga kung wala gitagaan og tubag katinawan, madugay mo tuo sila ana. Pero dili gyud to siya tinuod, pero unsaon man nito, tagaan mo na kog example. Kanang pagtulunan nga si Kristo dili Dios. Na may grupong katudloan na, nya mogamit mo pug bersikulos Biblia. Mogamit pug bersikulos Biblia. Unya may ra ba na kay pod manudlo sila, may kay na sila mo debate, may kay na sila og mogamit pog logic, pero di ta kabantay bisag policy nga logic. Ala, magid pa mo tuo. O bitong nadaghan na dato po ng tinuhuan na. Di ba? Para nato nga mga nagtuo nga si Kristo Dios nya nagyud Bible yun pagkadaghang tekstos Biblia mabasa gyud litra por litra nga si Kristo Dios. Na po'y mabasa nga siya tao kay Diyos mong siyang nagpagkatao do ay ang nature. Pero na may grupo ron nga moingon jud nga tao ra. Dili kay Diyos. Kinabugoy Diyos nga mamatay, kinabugoy tao nga kapuyan. Ilang manggong giminggol ng duha ka kina iya sa pagkatawag pagka Diyos. Sa pagkatao ni Kristo doon ay limitasyon, pero siyang pagka-Diyos wala. Simple ra kay na. Pagali mo ingon nga, ngano ang Diyos diya usa? Niya, ang ngano man lagi ni ingon mas Kristo nga ang amahan labaw kay kaniya. Niya, inyong pagtuo diya sa Trinity ninyo, tupong man ang amahan og anak. Ipangutana sa ninyo sa Katoliko kung unsay but pasabutana. Kanang ubos nga kinaiya ni Kristo sa iya ng pagkatao. Ubos ang iyang pagkatao sa iyang pagka-Diyos. Nya isip pod relasyon sa anak og amahan, mas ubos ang anak. Ang anak sa ranggo sa amahan. Pero sa kinaiya sa pagka-Diyos, di kang kaingon ana nga ubos si Kristo. Kay doon na manggay siya nalitok nga masabot nato nga sa ilang kinaiya sa pagka-Diyos usa sila. Itong pag-ingon ni Kristo sa Juan 10:30 nga ako ug ang amahan usa. Nya napoday mo tuis nga usa sila sa pagbantay ra sa panon. Way labot sa pagka-Dios. Mangutana bitaw ta nga asa mabasa nga way labot sa pagka-Dios ila usa. Di po sila kitag bersikulo. Okay? Ilang pagsabot ingon ana ra gyud to. Diha ra gyud pud taman. Nya kanang baka kanila nga pagtulunan daghang hingtuo pud ana. Nahimo pud ng tinuod para nila. Dili para nato. Kay para nato bakak man gyud to. Sumuna nga ang mga pari gani pod salamat ko ubay-ubay na pod ang naka-realize gyud ana mo nang suportado nila ang kausa kahugpungan sa Catholic Faith Defenders nga mutubag gyud. Dili to pasagdan kay kung pasagdan gani wa tay himuon pagpakgang ana mga bakak nga pagtulunan na mura ra gyud nagdasig ta sa padayon nga panagbahin-bahin. Padayon nga panagbahin-bahin. So tubagon na to nya di po ta katubag, di po ta magtuon wa ti kahibalo. Na ako bitaw sa una nga wa ko kahibalo sa mga tubag Katoliko. Hapit man ko mo apil anang pagtuho Kida man ko higala nga membro ana nga kabigon unta ko. Taas istorya kung akong balikon, no? Kung nga tinahod nga, tigbaminaw niya, kay usa ka minuto na may nahibilin. Wag kadaghan ang nasa kong una-una nga kinahanglan akong i-share. Pero, kuan man teleserye, mura man teleserye or kanang drama dia sa radyo atong programa, sumpay-sumpay. So, padayon gihapon mo, sunod Domingo pohon. Ay po ninyo si Piata nga, kung magkalugar ko, moapil ko sa kanang atong dialog sa pagtuo uban sa atong mga igsong dili Katoliko kanang sangka sa katarungan matag alauna sa Domingo sa hapon, no? Pero di lang kay ko kaapil kay agas kadaghan akong giatiman na ay mga panahon di ko kaapil. Pero gugman ako ang pag-apil sa dialogo kay mao nay giingon sa atong obispo nako katong nananghid ko niya. Importante dialogue. Dialogue of love, dili ng dialogue nga muratag magpahitanay, magkananay. Mao na gyud di nako malimtan nga instruction sa atong obispo diris Dipolog nga i-encourage ninyo ang dialogue sa gugma. So mao na. So salamat kay Bishop. So
Mauna no mga igsuon. So nya mo apil po ko sa programa gyud sa atong grupo sa CFD. Alas 8 gabi, Domingo gyapon human sa atong suman sa programa sa atong mga igsuong sabadista, no? Mga amigo na to na sila puros tanan. Gali akong nahibaw-an na aday ko'y parente diha. Okay, ako'y parente. So, mao na, no? Padayon tag dialogo di ta mag-away. Unya, sige, wa nang ko igong panahon, no? Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, nga ato na bang gipistahan gagahapon sa iyang pagka-Immaculada Concepcion, usa sa iyang mga titulo. Okay, happy fiesta day, belated sa tanan. Okay, hangtod sa sunod Domingo pohon, sa ngalan sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, ug mga kadaguan sa atong simbahan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. DXVR Tatak RMN. May tanong kami sa mga misis. Oh my gosh! Amoy pawis